Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Usbon ko, ikaw Carla, tawaton mo ba kini si Gaudencio? Nga mahimo mong kapika sa kinabuhi? Sa kalipay o kasakit, sa kamugaway o kalisod, hangtod nga ang kamatayon mabuwag kaninyo? Huwag mo papak. Ihunong ang kasal! Sir Derek? Kinsa siya di Carla? Ako ang amahan sa gisabak nining babayhana. Ug dili kining lalaki ha. Hala! Ikaw? May Lloydie? Sir Derek? Unsa ba ni Oy? Kaihiyo naman noon ko ani, nga na ni Oy? Ikaw rin makamaw mo babag og kasal? Nihi kayo na. Ako na sa'yo mo babag sa imong kasal, Carla. Unsa? Disyo, ayaw pa kasal ang babayhana. Kay mabdos na na. Mabdos na di ka, di Carla? Aha? Kuan? Oh, mabdos na siya. Makapila na kami mahitabo. So sa kapin sa buwan niyang puyo sa Mumbai. Wala! Nagpuyo na din na sila! Makapila kaya nato na buhatan ng bataa, Carla? Aha? Kuan? Taysa, hinumdaman sa nako ha. Wait lang sa father ha. Nag-mental block mong ko ini, oy. Taysa, makapila ganito, oy, Sir Derek? Wanay dagang pangutana ha. Ako ni bayhana, Dinsyo. Ug dili ni para imo. Kay may umaabot naming anak. Nakasabot ka? Di Carla? Nagpahilabot na di ka din laki ha, day? Wala di ay, day? Buwag na di ang paraiso? Pasilo ako din siyo. Apan pagkahan na nagtika. Si Sir Derek yun ang akong gigugma og di ikaw. Sakitas ka matuura di Carla? Sakit man. Apan hangyo ko nimo ha. Nga dawatan na lang ang tanan. Kay kun mahal ko nimo. Ihatag mo na ako ang kagawasan nga malipay ko. Di Carla? Usbon ko. Pasilo ako din siyo. Dali akong dawat, oy. Kay ayaw na kay kuha ni ang hitabo, ah. Ay, bahala ka, oy. Father, I'm sorry, Father. Back out ko aning kasala. Di ko mahimong ipaangkon ining lakiha ang akong gisabak sa laing lalaki. Sorry ka, ayo, Lord. Namaka ko sa ito Carla, tubangan. pagdali na. Kay nagpaabot na ang getaway car. Dali na. Aha? Oh, kadiyot sa. May announce ako. Mike, please. Attention ka na tong tanan. Cancel ang among kasal ni Dinsyo. Pero imbitado gihapon mo sa among kasal unya sa akong man of my dreams. Ug aron di mo mapas mo, proceed lang tang tanan ninyo sa reception. Kay ready naman ang pagkaon dito alang ninyong tanan. Dali na, Carla. Dali na. Pagdali. Dali. Agay, ayaw lang ko biraha, sir. Musunod lagi ko nimo bisan og di pa ko nimo birahon. Adto sa ko Dinsyo. Di Carla? I'm sorry, Dinsyo. Carla, dali na. Okay. Lagi, oy. Mao ba yan ay ampay na ko. Bye, Dinsyo. Di Carla? Di Carla! Pagdali, Carla. Dali na. Kay layo pa kaya itong sakyanan. Taysa kay kutas na kaayo. Ayaw paghunong sa pagdagan. Daga diya. Dali. Taysa good yan nung kinahanglan matamanagan. Nga wa may nagukod na to. Ha? Uy. Oh, uy. Si Bro Aldin.
Turay, dali! Uy, asa man ko ninyo dad Sir Derek, Sir Aldin. Ug ingon pa kang mabdos ko, sir. Mabdos di ay ko. Ayaw na gud pag inuwi pa diha, Carla. Pagpuyo ha. Mao lang to'y paagi, aron di na mupugong pa nimo si Densyo. Di man good. Gidagit ko nimo gikan sa akong kasal nga. Wa man gani ko makapananghid sa akong mga girikanan ug igsuon. Tawagan na nato sila. Anyway, di man ta magdugay sa atong bakasyon. Bakasyon? Kita? Mamakasyon? Day Carla! Eh, may Densyo. Balog na taon habay, eh. Nagyaka ka man diya sa simbahan ko ng hinilak. Uy, balog na ba? Nag-abot ba yung imong luha o sipuno? Apil pang laway, eh. Uy, balog na ba? Dali, dali, dali. Uli na ta. Si Day Carla ba? Si Day Carla na ako ba? Dali, nalagi po. Uli na tayo. Taon, eh, kaluoy. Eh. Day Carla! Day Carla, balik dali na! Day Carla! Isto! Asensyo! Oh. Naon sa mga taon, uy! Dalay, da. Pero mga nagbata may buot, isto, naon sa man siya! Uy! Lako, gipatawag mo na LB. Tana ko na mo sa Ziption. Tuan, paabot na si Ken ni Ma'am LB. Nga mo yato sa Ken. Tuan na! Tuan dito ang iyang mga ginikanan ni Carla Densyo. Inakaw! Di na lang kumatuan sila. Ano man? Maawaw na kaya ko ning nitabo na ko. Bitaw sa... Wala ko'y naong ko'y katubang sa mga tao ba eh. Ang ginadi ay naong gyapon ni. Ayaw ka guol. Ang Densyo. Ako'y amahan mo. Si Ma'am Hart. Hala! Oh, I'm sorry. I'm late. Humad ba ka sa Densyo? Ma'am? Wa ba dahil nga mong kasal, ma'am? Why? What happened? May nibabag sa mong kasal, ma'am. Oh, my! Hinigugma si mong pangasaw nun? Ang imong ex. Nga si Derek Reyes, ma'am. Unsa? Paminaw, ma'am. Ingon na yung nahitabo, ma'am. God! Maunay na hitabo. Densyo, sigurado ka si Derek ang nagdagit sa mong pangasaw unon nga si Carla? Og ang Carla nga imo untang pangasaw unon, mo ang mibabag sa mong kasal ni Derek kaniadto? Og karon, si Derek na sabang mibabag sa inyong kasal ni Carla? Mawalagi na, ma'am. Luuyan ako, ma'am. Uy. Kasi sila may nag-uban, ma'am. Kita lang siya mag-uban, ma'am. Unsa? Inaanin tingali ng panahon na, ma'am. Uy. Ang mga batignaw, nga sama yung de Carla, angay sa mga gwapo. O, ako nga batignaw, bagay sa mga gwapa nga sama ni mo, ma'am. Hoy, buyag ka diha, Densyo. For your information, gwapo kaayo og dato ang pamanhunon kong Amerikano sa Amerika. Ha? Mao sorry, take na sab ko. Ay, tuod. Kay nagkita naman kita ron. Ug mobalik naman ko sa Amerika. Kay human naman ang tuyo ko din sa Pilipinas. Ihatag ko na lang nimong imong sweldo karon. Og salamat na lang sab kaayo sa imong pagtabang sa paglakaw-lakaw nako sa akong mga papeles. Alang sa akong kasal ha, Densyo. Niya nang imong sweldo. Don't worry. Take it easy. Makakita ka rag babae nga alang gyud nimo. Bye, Densyo. Ma'am Hart. Unsa man ning lugar, ha, sir? Kadagang tao din ni good. Awa ako na magipananaw sa mga tao. Kanagsulod pa ko ani akong wedding gown. Wag gyud ko ni mohatagi og gayon taon sir oy nga makailis. Wa na kita panahon pa, Carla. Malate na ta sa atong flight. Flight? Sa pagsulti mo ana nako kaniadto dito sa Senior Citizen Park, nga gusto kang makasakay og barko o eroplano. Nagpabook dayon ko og flight para Boracay. Alang sa usa ka bakasyon uban nimo. Kay pasuwayon ta ka og sakay og eroplano. Pero gilayasan ko nimo.
kay nikuyog ka sa nanguyab nimo. O gamito nato ni karon ang ticket kay na timing ning imong untang pagpakasal atong nanguyab nimo. Ha? Mamakasyon? Kitang duha? Sa Boracay? Ay, samot ba yang kalingin ng mata nimo eh? Nyay mga ido. Nga nahibilin sa bay. Nilayas ka sa bay nga nahibilin ng imong pitaka. Og miyasad ang imong ticket. Ayaw gipagdanghaga kay mawa niya na. Di gyud ta kalarga og makuha niya kapag balik atong imong pamanhunong batignaw. Hinawa yun. Igo man sabtaan ng istorya, ha? Pero karon kala. Ambot kong gilumay baka ako nimo sa dihang dito ka pa mag-star sa bahay. Naunsa ka? Ay kung tutuki og samaan, ha? Ambot ba? Apan sa akong pananaw karon, ikaw na ang pinakagwapang babae nga akong nakita sa ibabaw sa kalibutan. Ate, ba akong batikog naong, no? Nagtuo ang tanang tao din sa airport nga kita ang bagong kasal o gustong sa Boracay mag-honeymoon. Maong gusto na silang makasaksi nga mag-kiss ta. Nabuang na sila. Di tingali na sila makatuo kung nganong kita ang nagdayon. Maong sige na, aron mo to silang ang sama ni mo ug nako mahimong magkadayon. Nganong gipiyong man nimo imong mga mata? Kay di mo kayang hagkan ko nga magbuka imong mata, no? Tungod kay batikog naong, di ba? Wala, ingon ana ko na nga kung mag-kiss good. Waday ka may bawa na. Nga kung bukon mo ang imong mga mata, kung mag-kiss ka, malibat niya ka. Suwayan ako ha, tanawa. Ipadul ko nga kung naong sa imong naong. Niyaw. Tunaw eh. Nalibat tuod ka. Maong piyong nga ang imong mga mata. Kay ihatag na nato sa mga tao din sa airport ang gipangayo nila. Kiss. Na ano, sir, napiyong na nako ako mga mata. I love you, Carla. I love you too, Sir Derek. Ang kapalaran dili nimo matag-an. Mahimo ang katawanan ug dili katuhuan alang sa uban ang pagkahug sa pagbati ni Derek kang Carla. Apan si Derek ra nahibaw kung ngano ug unsa niya kamahinungdanon si Carla. Ug dinhi mga higala natapos ang sugilanon sa kinabuhi ni Miss UK. Ug sa dili pa kami hingpit nga manamilit niya ang mga artista nga naghatag kinabuhi ning maong sugilanon sa papel ni Carla Jovi Abadies, Derek Chudjo Aligre Boron, Hart ug Elvira Marites Parba Albore, Alden ug Angela Ray Bure, Dincio, Ricky Porsuelo Gare, Istoy, Christian Henry Jano, Santo Basnilio. Sa papel sa pare nga si Father Eric Bilione. Inabaga nila ni Vanessa Pacaldo Risula, Ingrid Vertudaso, Alden Verula, Jennifer Dato Minyosa, Joey Cosep ug ni Clint Gare. Kini mong sugilanon gisuwat ni Teresa Tirol Surya. Ubo sa direksyon ni Trifon Pai Barilio Morales, audio editor Eric Bilione, soundman Christian Jano. Musika gipahaom ning inyong alagad Joel Bensi. Kinintanan dalit alang sa inyong kalingawan sa RMN Production Center. Tatak RMN. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!